Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Biyernes, pitsa 10 sa bulan sa Nobyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya na kita sa ikakatlo usa nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Lucas, Kapitulo 16, versikulo 1 ngadto sa 8. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, dihay usa ka dato nga may pinialan o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang pinialan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang pinialan o giingnan. Unsa man kining akong nadungog, mahitungod kanimo. Hatagi ako hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan. Kay sukad karon, dili ka na akong pinialan. Busa nagkanayon siyang kaugalingon ang pinialan. Papahawao naman ako sa akong agalon. Unsa na may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Akini ang akong buhaton, aron kung papahawaon ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan siyang agalon. Ang una iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana mitubag ang tao. Ania ang imong bali, lingkod o kalim-an lang ang isulat, matud sa pinialan. O giingnan niya ang usa, og ikaw, pila may imong utang? Usa ka libo ka bakid nga trigo, pitubag ang tao. Ani ang imong bali, 8 ka gatos lang ang isulat, miingon ang pinialan. Ang agalo nining tikasan nga pinialan, midayig kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat, kay ang mga tao nining kalibutan, mas maantigo mo dumala sa ilang bulahaton, kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi, tinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi in taon ako, nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon og tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.